Sa wakas, nakarecover jud ko sa kuwang gibati sa tiyan. Karon, kay nilabay na mga sakit sa akong kalawasan. Mubalik sad ko sa akong naandan. Mukao na sad ko. Litson. My God. Uy. Tilawan be first bite. Kanji kayo. Kanji kayo. Ha? Hasta yami Pre. Lo. Naulian na ka, pre? Ulian ako, pre. Let's go. Gahapon na, bro. Naghigda pa kagahapon karon. Baskog ni mong lawas. Ano ba? Naka-recover na ako. Sumuli, pre. Naligay pagkaon lagi. Naga yun. Sa celebration. Namihan na tilwad ako, pre. Ayaw. Naunsa naman taon ka. Nibalik na po kagkaon, anak. Di na, pwede nga. Tilawon ta ka. Bago para biya ka na ulian, pre niya. Nikaon na po ka, anak. Basi gusto ka maluya na po. Ay, sus. Maluya lang ko rin. Huwag mabusog ko. Kasi may maluya ani nga perting lamyani, mahal kayo ni. Mahal? Pero mahal po di mong gasto og maigo ka nagsakit ng buanga ka. Ikaw pare ulit ba? Kuha kay kapalit sa pagkaon ngayon ani. Ayaw si patagag istorya. Panghulga man ay muha para di ko mukaon og inani kalami. Wa man ti kag bawalan pre nga mukaon na tinuod lami na siya pero og masakit ka. Asam ka mudagan. Diri gyapon sa mua. Pagiloy nya kami mangita mig doktor nga para mo check up sa imuha. Oh, so nangwinta na ka? Wala man ingon nangwinta ko, pre. Ang gusto lang nako, pre, nga masipti kay mong lawas, di masakit. Safety di ko ninyo pagkanoon, safety ang tawag ana. Uy, wala ka balo, delikado biya sa imo ano. Isa kasi mana ko wala yung gipakaon niya. Di ko ninyo pagkanoon ani. Oh, bitaw nga gibawalan ka kay check up biya ka no. Pagilom, pre, wala na tay dapat alisan pa. Isa ra akong desisyon. Di ko manghatag ani sa inyo ha. Dili jud ka magpabadlong, pre. Gusto ka masulod og kanang kahon? Nganong isulod man sa kunin mong kahon? Naunsa naman ka pre, panungo naman ay mo ha? Unsam taong ka pre, di naman taong ka mabadlong oy. Muram tagdili amigo. Ay maayo ni adtuon lang na ako si Dok bay. Dok. Oo. Lakaw dito. Ay sak balik diri kay magkaon pa ko. Kini, sulo kung gana ani kay wa na ka. Wa na sa mukan diri. Unsa man gini ako mga tauhan niyo? Unsa maasa man ako nila nabikil? Nga si sekretary na ko nga si Jikoy. Wa na mo balik. Naunsa naman taon ni mga bataan ni. Sildado man unta. Gipakaon. Sus pastilan unsa kay mga binuhatan ani nila no nganong di isla ganahan ako gyud. Nya, sulo-sulo ko ron. Dok. Oh, kanina ka diri? aw ganina lang kay karon pa magkanaabot. Sa may tuyo nimo day. Si Damulag ba? Ha? Si Damulag? Ngano man di ay? Unsa na ba problema to? Si Damulag ba? Nagkaon na po ka ng mga bawal niya nga pagkaon. Na, tanawa. Nganong ako may problemahon yung may kaon nga kamo may nagkauban, kamo may barkada. Nganong ako kamo may badlong ato. Naon sa kamo, gusto mo kamo wadag barkada, gusto mo kamo nga mana inyo barkada. Di na problema nako, ang ako magpatambal mo bayad, okay na kaya na sa kuha. Dili, Dok. Magpatambag lang ko ba kung si maayo buhaton ba kay di balik na po si ambisyon nga. Sira pong kaon. Wa pa nagisakitan niya tiyan na itong lagi no. Mao lagi no. Pakonsulta. Wa ba mo bayad nya karon murag isi-isi ra bang kuninyo nga mo anihanion dire. At least ginapakaon ka na mo, ginatagaan ka ng pagkaon. Pagkaon og tinapa. Butangan tag tinapa, pastilan ng tinapa ha. Grabe po ni mo Baka impatso man tao na oy. Gusto mo makakwanto ba kay na karon nagkaon na pod. Unya, kung saan man ako to. Gusto check up guro ba kay nagisaka na pong kabuhi ato. Pastilan check up na pod. Yan Dok, one time lang yun ba? Basig madala to nimong istorya ba? Kaysa mo adi na gyud maminaw. Unsa man nagipang kaon niya? Nganong pertin mo kabalaka? Wa ka kabalo Dok. Litson baboy Dok. 5 ka kilo. Na, pastilan pas probida nimo. Nganong karon pa man kami ingon? Tara, atuon na to, tara. Pagali na pastilan. Tanawa ro update po ni kayo. Karon pa kamo ingon. Pre. Uy, pre. Ano ko, pre? Ano si Dok, magidala na ko. Ang iya may mas Dok de. Ipa-check up kag balik. Kaya mura di na normal yun oh. Buang ang nagdaan ko kag balik. Ano mo po balik na po ng bisyo ni mon buanga ka. Di gutom ko, man kinahanglan ko mukhaon. Ano may problema na? Dok, wala lagi pasing matabangan minimani Dok ba? Sos pastilan. Na, litson yun di ay pastilan. Oh, wadyo ko na si Piat Dok, litson lagi ang kaon lagi. Unya litson Dok, kung sabay na.
Ayaw po na naas, doktor. Kaya maubi na nakatabang si mo, ha? Sus, Jesus, Maria Josep. Sus, ayaw yun palabi, ana. Ayaw yun, umahin mo, ayaw kaon. Sus, basi gusto ka Gusto ka maana? Sos, Dok, mas mahadlo ko maana, ngawa ko kakaon. Patuo lagi, pre. Patuo ka, dok. Bakit siya mo'y nakabalo si mo, ha? Sus, tuo man kay. Food is life, tadari. Dok, oh! Sus, ginoo ko, patuo lagi. Doktor ko, ako'y nakabalo sa tanan. Pag mukaon ka na, okay lang maana ka dito. Pero dili ka ni, mag-stroke-stroke pa ka na kada kong dimalas. Gusto ba ka nga, mubitay imong pikas lawas, mo anak niya human anak. Di na mo tindog imo ha. Ganahan ka na. Okay ra siguro mo tai chi ka dito. O kunya og duha na ka kuan, ana-ana ra ka higda. Unsaon naman lang na. Gusto ka maana. O gusto ka kaon pa. Hungit pa. Oh, tanawa. Ayaw lagi, pre. Tinuod din na. Gusto magkakakarang maestro nga. Di na nang kakakaog mga anak. Gusto ka mag-ana-ana ra ka. Di na Ayaw kalimot. pud, ayaw pud. Oh, tanawa. Pero di na tinuod. Ay, di- Bahala kaya, Dok, di na tinuod. Ay sus, ano problema man ka nga iyaha man ang gusto. Pastilan. Ayaw babagi kay kana bitong matay chi ta or kanang ma-stroke ta nya gibabaga nimo iyang gusto. Aw, sakit ka na sa buot mo samot sa kay stroke. Sige, kaon. Kay maabot karong orasa taud-taod. Na, mo kolorap na ng mga tanang mga kaon nimo sa imong kaugatan. Magkirig-kirig ka. Sige, istorya lang gid diha, Dok. Tarawa lang. Maglaway ra jud ka. Paminaw ka, dok. Bakit sa imo biyan ang lawas, Minaw? padulong. Paminaw ba? Paminaw yun sa iya. Pre, tama. Uy, pre. Pre. Pre, oy, oy. Dok. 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 Tuan na. Ikaw po ay si panawag sa kuha. Iyahan ang gusto, pakirig-kirig ka lang. Kani mo hinungdan, no? Kani mo hinungdan, di ba? Kani mo hinungdan. Di ba? Kana pasagay na, basig muli ana, ay na pagka usap murag tanaw ko, murag din na muli ana. Kanira kong kwaon, ha? Mo ni bawal niya, ha? Bahala na mo diya. Dok, pre, pre. Dok. Ito lang, lakaw na tanawa. Di ba ka maminagod kahit magkikagulo? Bahala ka di, Roy. Pastilan, murag 4 kilog tunga na lang gikwaan niya hap. Ha! Timpas gyud ang periodo ginako gyud. Maayo po kay gilitson po niya. Ha! Sulbad. Litson ang doktor.